kinahanglan atong kasing-kasing matinud-anon diha sa Dios. Ang bunga sa kaluwasan aron kamo unta maglakaw nga takos sa Ginoo ngadto sa tanan. Makapahimuot ingon nga mabungahon diha sa matag maayong buhat. Og nagatubo diha sa kahibalo sa Dios. Unsay gisulti sa balaang kasulatan kay mo ni ang gipreserbar nga pulong sa Dios. Atong subayon dinhi, nagatubo ta kay ang mga maayong buhat specific gina siya. Kung nagbasa ta og balaang kasulatan, maayong buhat na. So counted na sa Ginoo. Unya ang atong gibasa, atong gituhuan, unya ato pong gipaambit sa uban, counted na siya. Walay labot na ang mga binuhatan nga imong gibuhat nga kaugalingong buhat paninang hugas ka og plato, maayo na para sa tua, pero wala na ilabot sa giingon sa maayong buhat kay specific man ni dinhi. Ang mga maayong buhat nga gitudlo dinhi nga makapahimuot sa Dios, kana bang related ba sa ato ang espirituhanong pagkinabuhi sa dihang humanta makaangkon sa kaluwasan? Mo na gitawag og maayong buhat.